Dili angay nga mag-away ta, dili angay nga maglagot ka. Ako walay kasuko sa imuha, unsa kaha kung mag-ampo ta. Bisan tuod di ko nimo tagdon, bisan tuod di ko nimo higugmaon. Sa gihapon kanimo mo pahiyom, ug sa pag-alagad magpadayon. Doon nga tigson, busali nangari igsoon, ang buhing Dios atong dayigon. Walay problema ang lisod niyang sulbaron, busa ato siyang awitan igsuon. Ang buhing Dios atong dayigon, ang buhing Dios atong dayigon. Kung dili ka, di ko mamugos, kung kabalo lang ta magpaubos. Kitang duha man nagsuon magakos, saging harian kitang tanan matakos. Doon nga Texon, busali nangari igsoon, ang buhing Dios atong dayigon. Why problema ang lisod niyang sulbaron, busa ato siyang awitan igsuon. Ang buhing Dios atong dayigon, ang buhing Dios atong dayigon. Ang buhing Dios, ang buhing Dios atong dayigon. Dalaygon ang bugtong ug buhing nga Dios nga mao si Ginoong Hesus Kristo.